Unsa may rason nimo nga di pa ka gustong mamatay, di pa ka andam nga mamatay. Naay mga tao nga dili pa sila gusto mamatay tungod kay batan-on pa sila. Dili pa sila gustong mamatay, di pa sila andam tungod kay naa pa sila mga pangandoy sa kinabuhi. Dili sila gustong mamatay, di pa sila andam nga mamatay tungod kay magminyo pa sila. Dili siya gusto pang mamatay tungod ka naa siya gikawilihan nga mga butang niining kalibutana, siguro daghan siya kwarta, daghan siya bahandi, daghan siya negosyo. Dili siya gustong mamatay, di pa siya anda mamatay tungod kay maluoy siyang mabilin ang iyang mga anak, iyang asawa. Unsao na lang kung wala nako. Pero wala gyoy ni rason anong dili pa siya gustong mamatay kay dili pa ko luwas. Sukad-sukad magigsunan, wala pa ko'y na-encounter nga tao nga dili gustong mamatay kay dili pa siya luwas. Ang sagad nga ma-encounter nako labi nag magsangyaw mi ning pangutana kung mamatay ka karon nay tay simbako in town pastor labngog pito ka ba? Ayaw pag-ingana pastor, ayaw pag-ingana. Kung dili pa kaandam, dapat doon naging kay pangandaman.